diri sa Caimo Street. Nata sa natay tuyo sa Vintage Eyewear Optical no. Oh, mao na siya guys. Vintage Eyewear Optical diri sa Caimo Street no. No, ilang kuno. Ilang mga display. Ilang mga display oh. Dura kong partner so tuwa sa sulod. Oh. Nata diri sa gawas mo, tani sulod kay sabok-sabok ra ta dito. Kailangan kita mo sulod no. Amo sulod na lang ta para maklaro. Mili na siya na mili. Tora, ang napilian niya. Wala lingi. Lingi ba? Man maklaro ng kuan litra. Katong gamay kanang gamay lang tawa. Dili man lang kapatamunan na kuan mo na ba. Kuan 295. Wala. Mahal bang budget ni? Palita. Uyam. Pila man na? 295 na 200 oh. 25 ra mo na ako kuan. Ang balado. Palit, nakapalit ra siya. 295 dai. Maklaro tong gagmay nga litra? Klaro. Okay. Mao man na siya imong napalit no? Kana. No. Ano lang ta sa mga kuan nila no, mga shades nila. Ang mga eyelashes. Pero daghan kayo ba, klase-klase ra. Hanap-hanap imong mata. Nay daghan diri. Napa oh. Kuni yung lantawan ninyo mga guys. Magpili ra ka diri, maklaro ra imong mata. Makasuot ka ano, mga eyelashes ba. Apo yung mga shades diri. Namuli na ta. Iya bre. Kana, gawas na. Palit na mi ko ano, eyelashes no para sa mata no. At tinaw na kaya tong pananawan eh. Kay diri na naman palit sa kuan diri o kanil. Kana, Vintage Eyewear Optical. Dire sa Caimo Street, Surigao City. O manguli nami ha, manguli nami. O di nami mapagpugong kay nakapalit nami para sa mata no. Pamulagat itong mata ba nga ni. Dito man may gikan sa Vintage Eyewear Optical sa Caimo Street. Diretso mi dire sa kuan. Dire sa may Borromeo Street, Surigao City no. Dire sa may katedral kay magkuha mi kuan. Naipapil ng kuhaon kay para sa kuan ba. Importante lang no. Doon ako dito sa sulod. Wala din importante kuha og papel no. Hindi makakuha ta ka ni karon. Sulod ta diri ta sa kuan. Yan no. Dito sa simbahan no. Na akong partner no kay nagkuha og kuan. Naay siya kuha og papel. Oo no. Iniisa ra ka kuan. Si Mama Mary. Nag-bless na ko kanina. Ma-improve ang yun kayo. Magkadugay. Magkagwapo man na. Magkagwapo. Yung magkadugay, magkamaot na. Lisod kain na. Kuhatag. Ay, kuha ang papel. So, paabot na kayo. Dito mag-apil-apil di kay sabi pa lang sismosa tanong. Nakaklaro na gid siya kay na naman siya bagong eyelashes no. Mao na siya mosulat. Abdi kayo mo site ba. Klaro na mga mga litra. Dili mo? Limaanan ra ka ana. Kung naibikil, di atong ibalik. Pag okay, di okay. Ano na siya? Kuwan pa siya nag-fill up para makakuha siya papel na mga importante ba kayo. Kuwan, nalay gamitan. Di lang na ako kuwan sa kay secret man. Kuman, okay na? Okay na? Ano? Please revert barangay sa Masa.
Doon na siya. Tarong nga kay basig kuan, sipyat ba? Ito dito. Ha? Dito baptist. Unsa may medyos ni mo na? Si nanay, i-chat si Kuan Maricel. Kama na yung mga papel niya, tuwa sa? Dito baptist. Ano siya? Kinay ko man. 29, 2024. Enero. Man, okay na? Dagan-dagan sa sign up na, no? Pilapanan. Sign up sa kuan. Pilapanan. Naraw. Iyan ang ipasa para makakuha na. Di man, di ba makabot sa ako po? Dilis dan. Dalawa. Ano? Okay naman. Pag di mo kasi, di ibalik dito. Ang parang dito siya diri. Di, okay lang. Wapo na hinunang hut. Kaysa luog. Okay. Naka-sign up na siya sa Pilapanan, no? So, labot ha. Kaya kung makakuha na siya, uli na dayon ta. Nata dira sa simbahan, sulod na dira sa simbahan. Yung pantang yung duwa o sa atong Ginoo. Atong Ginoong Hesus Kristo. Mingaw kay katedral mga guys, no? Duha ra mi kabuk diri karon. Ana sa iyang atubangan. Amo niyang simbahan diri sa katedral ng Kuan. Diri sa Barangay Tap bitaw. Mingaw, no? Kay way misa. Matalita kay Kuan man kanang ato manggiling balay. Munay balay nato. Balay sa Ginoo, balay sa katawhan. Ano siya? Manatagampo, no? Man tagduaw. Ang balik data dire. Eh nakaduaw naman ta sa atong Ginoong Hesus. Magawas na ta dire. Paabot na to ang atong partner kay wala pa man na releasean o kuan. Baptismal ra may kwaon ko. Baptismal ra kwaon. Nagpaabot tag pila kami nito para kuan na kanang makuha na dayon, no. Nata diri sa kuan gawas sa simbahan. Pero nagyapon sa sulod. Nandito ang simbahan sa sulod, diri agi oh. Diri mo agi pa sa simbahan diya sa sulod, no. So diri ang opisina, katedral diri sa Barangay Tap. Pwede po diri mo agi. Pwede po diri mo agi. Di kayo busy karon kayo, may misa. So kung magmisa, ano ikaw? Busy na kayo, kaya itulog ka kuan. Customer, tulo na kami customer karon. Medyo busy na kayo kay pangutana na mga kuan na apoy. Basta medyo busy na karon. Paho pa man ang papel, oh, nag-standby pa ta magpaabot na dire, no. Naran duha, oh. Shout out ninyong duha. Nagpaabot pa kay gikuan pa nila, gitrabaho pa nilang papel, no. So pag human adto makauli na dayon ta. So karon napinding nga mga kaw, no, ay kulang ang kuan, ang requirements. So manguli nami. Amo balik ra siya ugma. Mubalik ra siya kay kulang ang requirements, no. Di o mi kakuha sa baptismal. Balikan ra ugma kay na at least nahibaw na namo ang problema. Go away na. Let's go.